Yun. Pa, Oh, pagikay na. Hapon na, nagunsa, mantawan ka dira. unsa man ni siya? Nanglimpyur kita sa tong naong diri. Aw ay nadagag bagot-bot. Pangitaan atong kalan kay ato ng halingon kay hapon na tinghikay na karon. Tirada na to tatski adto ta sa atong appliances nga hantod karon wala pa maimpas sa kolektor. Ug mao ni ang atong nakita sa sulod sa atong appliances nga ato untang sabawon. Pero unsa man ni? Bato man ni? Wala may magakaon ning bato. Balik ta ni. Uang naman ng isda ani. Magitagluto nito ani. Oh, di apa? Ay nako. Sayang may mga lupoy ako ng mga bato naman eh. Oh, di ara. Ara man din isda ani. Wow. Uy, bugi-bugo din ko anak na. Ara may kompleto na din eh. Oh, ano ni ahos? Pati ahos ibutang sa rep. Kamatis. Sus Ginoo ko. Dako pa man akong itlog ani. Sure. Pero sige na. Mauna lang itong sabon by tats. Kay presko mo po na itong tulay. Buang mo yung ahos ni. Ikra mo pa Jod. Tarunga. Pagdali na diha kay ato na ng sabon kay gidusla na ang bida. Kay nagbaga naman ang atong uling, ato na nang itak ang atong kaldero nga Centennial. Since birth ha, wa pa dyan na may lisi hantod karon. Pagkahuman butang og tubig, ilunod dayon tanan lamas. Kana tanan iyabo diretso kay moadto patag silingan, manguha patag kamunggay para dili mabalan atong butangan og tugtog. Oh, it's about that time for us to look around and meet somebody new. Well, let's all welcome in familiar faces, perhaps somebody who has a conflict in their life. Alright, tell them you're sorry. Pagkahuman na to gagpat sa kamunggay, ato na nang ilunod ang isa ka bandihadong kamunggay para na vitamins. Pagkahuman, sunod isda. O, di ba? O na kamunggay bago isda. Ingan na magsabaw ha, para lami ang atong lasa. Butang iday kasin. Pagkahuman, bitsin. Hurot tanan, ayaw kadlok makaupaw, kay bata pa bitaw ta. Siyempre, matik na. Ukaro na kay perti ng gutuma. Kay mabugno na wa na lami kaunon. Muna dali-dali na nato naghukad ya kay ang bida dito naghinulat na sa lamisa kay perti na jud ang gutuma kay unsa nang orasa karon huy pangagdapod. Mga anda, di na makain kagutom. Para dili halata dako kay glamoy, maestro, pasikate be. I don't say a word, still you take my breath.